mag-pray ta. Among Dios nga tag-iya sa tanan, ikaw ang magbuot Ginoo sa mga butang bisan pa nining bata. Ako Dios nga gibalik diha gidedikar kanimo si Crisia Ginoo Montemayor. Ikaw magapadayon pag-bless kanina pag-amuma kaniya. Amo o Dios nga gidala diha sa mga tubangan. Sa ngalan samahan sa anak ug sa balang Espiritu Santo. Among gidala kanimo kining mga bata si Crisia Montemayor. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen.